Hello guys, maayong hapon. Sugikan mi sa lawod ug human sa among pagpanglawod. Naaday ko short video no nga tagaan ta background kanang fresh sa inyong pananaw. So dili lang ni ako ang face. So kani atong background. So nata diri sa uma. So kani diri akong video na ani siya kuan balak. Kaning balak nga naguluhan og balod sa kinabuhi. Sa atong pagpakabuhi, ibabaw ning kalibutan. Walay tawo nga wala makasinati sa mga balod sa kinabuhi. Dili balod gikan sa kadagatan, apan diha sa balod sa mga kaguol, kasakit ug balod sa pagsulay, nga maoy makapatulo sa atong mga luha ug makapahuot sa atong dughan. Kay lagi hilabihan ang kadanlog sa kalibutan. Apan bisan pa man sa kadanlog niining kalibutan. Timan-i nga naa kitay kagunitan. Ug naa kitay kadangpan. Walay lain ang atong buhing Dios nga Amahan nga mao ang tag-iya niining tanan. So, maura na, salamat. Napatay next video. Just like and share. If you like, you share.